RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imuka nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Si Jasmine, ginaingon, mahal ta ka kay ako kang gipakaslan. Apan di gid ako batasan nga mag-antos. Mao nakahukom ko nga napuson ang tanan. Mao niyang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ay, salamat kay wag ito ami overtime ron. Makauli kog sayo. Digest! Unsa man? Ulit na ta? Mag-tricycle lang gihapon ta, uy. Padung dito sa highway ba? Anya ato gihapon ta sakay og jeep, pauli sa ato. Pero kung mag-taxi sa taaw, okay ra gihapon. Tampo-tampo lang ta, ha? Ay, miduol ko nimo aron pahibawon ka. Nga kuhaon ko ron sa kumbana ug motor. Sayo man siyang mi-out. Oh, sige, uy. Ako na lang usa ang muuli. Basta double ride gihapon ko, mag-tricycle niya sakay og jeep. Tipid ra man sad. Di na lang ko mag-taxi, uy. Anak man gyud ka, sige gihapon kag tipid. O pagani mo anak si mong bana, daginuta na kay ka. Tigom sad, uy. Aron ko mamabdos, unya mga anak na ko, doon ako'y makuot. O, di gihapoy trabaho ang imong bana? Sukat, gani undang siya siyang trabaho, no? Magsige na lang na siya pang-apply, pero maulagi, uy, kaluis Ginoo. Ambot lang gyud. Ay, day. Atong kauban sa trabaho ay si Mandex. Ha? Niya paingon din hinato. Ibugit kay ng tawhanan ni mo, eh. Bisag nahibaw na siya ba nga may bana ka na. Bitaw. Pero kay baw ka, no? Buutan ko nun ng tawhana. Kung daga pa lang ko ron, ako ginang sugtwin. Hi, guys! Uli na mo? Ay, dili. Di may uban ron. Kay kuhaon mo ko sa umbana. Si Day Jasmine rang usa nga mo uli ron. Oo, mao ba? Kun mao. Sakay ka na lang ako sa motor, Day Jasmine. Duhan man akong helmet. Ha? Sakay na lang niya, Day. Para dili ka makagastog pliti ba? Makalibre pa ka. Ay, kuan ka nang i-drop na lang ko sa highway dong Mandex kay mag-jeep lang ko. Sa south manggod ang amo, unyang inyo sa norte baya. Layo kaayo. Kung ihatod ko ni Mus amo, magbalik-balik na kasi imong agi. Okay ramang good, basta ikaw. Sige na. Anggas lang ako kay ihatod ka sa inyo. Ay, sa skin na lang good. Sa iyong sitio ba? Kay, hindi na ihatod tungod sa inyong bahay. Kay bawa na ka. May bana baya ka. Sige na dayo sugot na. Ay, balibaring tanyag ni Mandex.
ni undang na sad sa iyong trabaho ang imong bana o nagkabuang sa pangitag trabaho? Oo. Nya wag yapon ko na siya kauyon sa batasan sa iyang labaw mo nga ni undang. Karang paita, no? Ay, dong, doon na ta sa eskina sa mong sitio. Ihunong na lang ko diha palihog Mandix. Oo. Salamat ha, Mandix ha. Kadali kay manaog ko. Usman ako, salamat. Ato na ko. Kadit lang. Oh. Giguritan lagi ni mo akong buktuin. Mapulan ka gani sa katapulan sa imong bana. Niya ko, nagpaabot ni mo. Sige, ato na ko. Ngano di ay nga nakasulti man siya ato? Ngano ka ha? Mapulan ka gani sa katapulan sa imong bana. Niya ko, na nagpaabot ni mo. Ay, na, ulit na ko eh. Kumusta na karo ang pagpang-apply ni Jim Bueno? Isura na ba pagpangitag trabaho ron eh? Gusto gid si Mandik sa iyang kisulti. Tapulan gid akong bana. Kay katulo na gid magsigig undang-undang siyang trabaho. Unsa? Wa ka di ay mo dayon og lakaw ganina aron mga play og trabaho? Naunsa man ko'y nahigda-higda aron man ka dinis bay. Ako madayaw lakaw dahil kay init kay adlaw. Matay payong. Mawan na sa ta. Wag yapon tay payong. Huwag ito na ako sa Bay Tomas taon. Ni kanahanglan ko no og dugan nga tinderos kitrabahoan ng hardware. Wa ko maadto kay duka kay ko. Ay, katug lang ko. Pula na sa nimo uy. Kung magsabak ko og mga anak, ako'y maugtas og buhis atong anak. Tapoy nimo ikauban og puyo Jimbo. No, day Jasmine. Daghan na gud ang nagsulti na ako. Apil lang akong kauban sa trabaho ug ang akong inahan mismo nga ikaw kuno tapulan. Ay, paita nimo. Di jud ka magdugay sa trabahoan nimo kay muundang mandayong ka. Ay, okay na na kinaan sa trabaho akong sawa. Ito na sa kwarto day. Okay. Birahan ti kagkaduha. Paluhaon tanang mata ni mo tanang. Pag may kutob ra po ka sa tabi niya, ha? Tanga, kinito ka na sila kung gana. Tana, Jimbo na. Ay, naman kay trabaho. Tarungon na rin tila ang ima. Uy, ang imoy ikuan diha. Sige na pa, ali pa. Ayaw diha. Kanang mag-agos na ning imuha sa kalamit. Bi, tayo pa upo na ito yung brief, Bi. Sige, sige. Upo. Uy, ahak ba yung anak? Mo day nga dugay kay kang kahubos imong brief. Kaya uman na mangisog ang imo. Ambot nga nun eh. Na, Hastang ako tapula naman kayo ni. samot ka di kaway ayo, Jimbo. Tagdagan na kayo mangisog. Day, rason pa na imo. Awaya Wala mo pa na, ka awaya. trabaho. Basin Luyag pa kayo mangisog. ng imo. Awaya. Ibalik na imong dila na lang, Bi. Ibalik imong dila aron makagawas ng akong gana. Bi, balik na sa imong dila. Unsa? Katong nakita ta mo ganiha nga nagsulti, nanguyap dito siya nimo og balik, unya imong gisugot. Uy, day mayang, uy. Ambot, uy, nga nung gisugot na ako siya. Ugma na ba kayo, man tayo trabaho no. Makiksikreto siya panuri nga kamera. Aw,
Gikapoy naman ka kasi imong banang grabe katapulan. Unya, luyat pagit kaayo. Luya pagis kama. Otisting ni. Suwayig pakig-date si Mandix. Tanaw ra ba na ko anong Mandix tayo no? Taku ag karkadaw eh. Kipakal man kay katubangan. Day. Hoy, Mandix. Buwagi ka ng kauban mo sa trabaho, ha? Kay wa kay ugma nga makuha niya ng bayan, ha? May banan na siya. Minyo na siya. Oo pa. Minyo siya. Pero, nahigugma ko niya. Kung ibati ko nga, magkabuwag sila sa iyang bana. Kay pulaan na siya sa iyang bana pa. Naggrabe kakatapulan. Hoy, basta kay kinirigyan nga ako yung kasulti mo, ha? Wa kay pamilya nga maumuli ng babayana. Kay may bana na siya. O ikaw iya lang kabit. Unsa ka ba? Kasayang ba si imong gidako no ina ng imuha o taon? Nga mura man nagbakten nga way dunggan. Nga mapunta ka sa babae nga, sus baya. Wa agi kay makuha niya na, may bana na siya. Ni anata sa motel, dahil Jasmine. Kanyang Mandix, napalaka pa ko niya akong pakikuyog ni Moron. May bana, manggod ko, kuid. Ay, kuan ba, may hangyo lang ko ni mo ba? Kita mo nagkuyog ka ron, busa, ayaw hisguti mong bana, ha? Tana, check in taday. Tana dayon. Sige, tanadong Mandix. Okay, kalam. Ninyo naman unta ni, pero gamay pa mga kay ba. Pagkilo ka kilo. Kamay pa na kayo pa may bata ka ni Aki. Nya, dili sa dako ang sakong bana. Karon ako na ning kuan, ha? Lami na kayo. Magdako ang imuwi. Ala, makatilaw na gigog ingon anak kadako. Sakita ka anak, no? Hala, di man na madaog. Away, Kadako, mura mag... Sakita sa akong baba, mura magnagat ang akong baba. Alibi. Ibila tininduhan ni mo ka pa. Lami na kayo. Karon ako, ginip. Sakit. Manix na kay... May nahitabo gid namo sa akong kauban sa trabaho nga si Mandix. Human sa nahitabo namo, akong gibiyaan ang akong bana ug nagtaban mi sa akong kabit. Gibiyaan ko sa hingpit ang akong bana. Mga tumakasama ang kaagi ni Jasmine dining tulmanon. What's the style? Ibiyaan sa hingpit ang bana style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.